Adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Brave. If you say what you wanna say. Wow! Kanindot aning sininaa, uy! Feel na ko no angayan kay Kaana. Hay, igorag to siya suya, ani. Ano good taon? Palit ta para dili ka masuya. Kamahal, ani. Pila man day na ba? Di? Ay, 899 naman day na. Baraturaan na. Para ni mo, kay maayo man ka. Wa kay hatagan si mong sweldo. Imo man tanan imong kita. Nya, o pagi kay mga responsibilidad. Well, giswerte lang sa gid ko. Kinagdako ko nga maayo kahimtang ang akong pamilya. Kuno pa lang lagi ko mamugos no, di gid unta pa nila patrabahoon. Pero ang saon, ganahan mo kay ko mo trabaho, balag may sweldo. Ang importante nga malingaw ko. Hay, ikaw na gyud. Ikaw na gyud ang bukod na pinagpala. True. Basta kay ako, go with the flow lang gid ko. Happy kay ko sa kong life karon ilabi na gid sa akong love life. Babe, unsa man siling imong i-deliver? Imong paborito nga food. Ay ko, lagi na ba ako? Pero nga naman sa diyo eh. Kanang nagpadapa pa sa ka. Narap ko yung mapalitan na trabahoan. Nagpahikan din dali. I know, babe. Pero ganahan sa gyud nga makakaon ka gami. Babe, na-appreciate ako yung mga ibuhat. Pero please, ay nalang pirmi ha? Iguman na lang kwarta ni mo, okay? Tigumon? Babe, ang kwarta, angay ng gastoon. Dili kay tigumon. Basta kahit di ko gusto nga gastuan ko din. Sige na. Oh, Duty po magdiwas ha? Bye. Love you. I love you too. Ay, nanawag na sad. Hello, pa. Ay, salamat taon kay nakontak sa yung tiganag. Ito ba yung taon ka? Sa may tuyo ni mo? Kuan na, magpabaga lagi mi sa mong mga naong ha. Si mama ni mo, wala tambal. Uya, wala sa kong kwarta nga ikapalit. Wala sa kong para palit o pagkaon na mo nag. Anya? Mangayo na sa guno ka na ko. Naunsa man in taon mo eh. May ba mo pila resweldo na ako? Pero- Wa ko'y kwarta dire pa. Mao ayaw pag-expect kapag padako ninyo. Da. Kapoy. Nagtuo sigurong daghan kong kwarta. Hala niyo eh. $700, $800. Ay, 800 na naman din akong kwarta. Anya, sunod si Mana pang sweldo. Saon man din ako eh. Huy! Noon sa ka, uy! Oh, Anong kalaon ba ni mo gihunahon na, di ha? ha? Ay, kuan. Sapot ko sa akong papa, uy. Ha? Ano naman? Nagpadag kwarta. Then gusto niya nga na ako'y paliton. O gusto niya nga makita niya karon dayon na ako mapalit. Yung saon, nag-withdraw pa man ko. Saon, wala pa mo kay cash. Pila man di ay? Kuan, tag 2K. Mao ba? Oh, niapa man ko. Gamitan lang sa niyo. Unya, bayari lang ko if maka-withdraw na ka. Sure ka? Day, salamat kita ayo ha. Salamat kita. Uy, ang sa'yo okasyon nga, yatagam ko ni mga polo. Ganahan lang ko. Babe, kinahanglan ba kaniyo ko okasyon para mohatag ta? Babe, gasto naman sa good. Ayaw lagi paghuna-hunaan ang gasto lagi. Babe, lahi sila ba? Naunta ko ihangyon mo? Sure. Anything for you, my love. Unsa man na? Ay, naktak mo gulog trabahante nga mong kompanya. O salikos na taktak. O wala ko ikabayad sa abang. Babe, pwede mo ipon na ako ni magpuyo. Ha? Ibarari naman, babe. Sabtang nangitap ko ng trabaho ba? Okay lang, babe. Uy, sus. Ikaw pa. Ay, sige, babe.
Ako'y bahala nimo. Ha? Huwag ka na ko 10K? O yads, kay mangumpra man ko good. Kinahanglan kita yung nga makakumpra ko. Ako lang unyang ilisan inisuldo na ko. Dako-dako yun na, oy, 10K. Pero tulad ka, amiga man ta. Ah, sige, sige. Masalig ko nimo. Unsa man tayo niyan, soy? Kaya ka buwan ang nilabay. O pa kayo, di bayan si mga utang sa piso na lang. Sige mo kog ka-short good. Pero sige lang, basta makakwarta ko, bayaran giti ka dayon. Ikaw ba? Nga mong panaaman yung kaway, bisag mo kay kwarta. Ano man ito kaya, soy? Kita rin suol kita lamigan, no? O ako rin may naibawas yung mga kabuang. Pangkutam sa akong makaya, sabton ka. Pero please, yan. Dahil ko tao pasensya. Dahil nagkailangan sa tao kwarta, oy. O yads, ayaw ka ba ka? Bayaran giti ka. Babe, pila naman kabuan pero wa man gyapon kita baho. Sa ako nga, minidawat pa na ko. Nga naman. Naglisod na ka? Wala kay kwarta? Ha? Wa gud taon. Kuan, gusto na ko nga na kay trabaho ba kay syempre. Kapoy nagagasto na ko. Dubda na ko, babe. Tungod ni sa kong cellphone nga gubaon ba? Sige na kapaw. Basta mag... Nanay mga nanawang na ko ba sa kong gi-applyan, pero di lang ko makontak. Babe, pwede pawamon ko ni mo kwarta? Ako lang ipalit og bagong cellphone para makasugod na kong trabaho ba? Ha? Pila man sad? Ha? 20K? Na, pasensya kita 5K ra gyud ako unang mapaload nimo. Sige na lang, uy. Mahala na. Mangita lang ko paagi. Ay, ka na lang una kong ilunang, di. Ay, sige. Dali. Aray ako dayon sa bahay kay magpinirmahay ta. Day, pila naman intawon kabuan imong utang nga ko, uy. Ayaw kong ina mo, pagi ka maka-withdraw. Sorry gid kaayo day ha. Nabisi gid ko ay. Puro mong good card akong gamit pang bayad karon. Pero ayaw ka bala ka. Bayaran na giti ka. Tukay ra gud na. Kita na ko idagan uy. Maog ka ni. Tuki ra, pero dugay ka nakabayad. Or basin, uwa na lagi kay kwarta. Ha? Di pa makaabot ang akong kwarta uy. Asa mo ka kung mautangan ani? Babe, tara. Ha? Asa man ta? Mamalit tag cellphone. Or ano man? Wala kay kapalit? Ha? Sultay lang ko sinuod. Nakadungog ko nga na kay istorya sa cellphone. Huwag naghuwam ko kwarta. Babe, sorry. Sa tinuod Dangon lang. na to, ana. Ha? Kung paulin ako sa mga probinsya. Magbuwag lang ta. Unsa? Mas mayo pa og upaw nila unang kasi sa ato nag. Aron makalimot ka sa tabo nimo. O pagka mular ka ka unay nasod para malingaw ka. Mapauli lang una ko diha pa. Una ko mo decide kung mularga ba ko. Mas mayo pa nag. Pa, sorry. Ug salamat kaayo ni Judy Mama. Ang akong gibuhat, wag mo magdumot na ako. Nak, gipasagdan lang ka na mo ka masayop. Aron ikaw mismo may magka-realize sa iyong gibuhat. Pero, bisag ikapila pa man sa masayop, dili may tabo kataliktad ka na mo lima man mo. May kwarta ka man uwa. Dili imiubihan mo.
Salamat kaayo pa. Nagpasaylo agit ko. Gusto ko mabawi din dyan ni Mama. Anak, makita lang ka na mo malipayon. Malipay na sa si mama ni mo. You can be amazing, you can turn a phrase into a weapon or a drug. Or you can Tungkol na ito hitabo na-realize na ako nga akong ginikanan na mo na anak ko permi. Bisag unsa pa may akong kahimtang. O karon makabawi ko nila, nilarga ko og laing nasod. Karon, maayo na ang akong pagkabutang dinhi sa Canada. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Ay, kalang kaagi ni Ana nga kasamtan sa Canada. Uban sa awit kaya ang kipangayo awit nga dakuhan, Brave.